Face-to-face na regular session sa saguniang panglungsod ng syudad sa day posibleng mubalik na sila sa ilahang face-to-face nga regular session dito sa Hawanan sa konseho. Malapan ni Tanay City Council Regalado Tikboy Salma sa niaging session nila itong Lunes virtual ang gyapon apan gihisgutan kini nga posible na magbalik ang ilang face-to-face nga sesyon sa konseho. Dugang pa ni Konsehala Salma nga mas maayo kung face-to-face ang session tungod kay klaro ay usahay ang internet sa kon internet or connection ang hinay kini. Sa isasab niya ang isgutan usab ni Vice Mayor Nila Salma mason sunod simana mabalik na ilang pagpahigayon og regular session sa Hawanan sa konseho apan kada lamisa butangan na kinig barrier aron malikayan ang pagkaila sa mao nga virus. Ani ang pamahayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. No guys, gusto ganina basig next week mabalhin namin dito kuha na face to face namin kay murag naman to igiingon nga gamag barrier ba ang among session hall. Basig by next week mabalhin mi. Sa pagkaroon gitrabaho pa ang inyong session hall barrier katong naibutas. Mo na ni na kalangan. Kay gaplano man jud mas maayo man gud face to face gyud kaya nang virtual session. Okay, so kini ang Atraka Balita 943. si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Naing lokal nga balita. Nabaniog na ron ang pangalan ni kaning Segundo Distrito Congressman George Saplanto Arnaiz nga mubalik sa pagdagan o kongresista sa Segundo Distrito ning probinsya sa Negros Oriental. Matod pa ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo nga mao kini ang gihulat nga desisyon ni kanhi Congressman Arnaiz. Dugang pa ni Governor Digamo nga suportado niya ang pagdagan ni kanhi Congressman George Arnaiz. Isan lain kini og partido. Sa isa pa ni Governor Digamo nga mipadayag naman siya o nipadayag naman si Congressman Arnaiz ang kanhi kongresista sa Segundo Distrito sa iyang pamilya pinagiusab sa pagkonfirmar sa pagpost sa Facebook sa iyahang mga pamilya o kabanay human nga nakahukom ang pamilya nga mobalik sa pagsulod sa kinabuhi sa politika. Ani ang pamahayag ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Yeah, that's what I am waiting. Because as I've said, I will support George Arnaiz if he is going to run. So, naikuha naman siya, padayag naman siya sa iyahang intention to run as congressman of the 2nd District, then I will support George Arnaiz. I don't know kung siya ang party because dili po ko mo first niya nga maari siya sa atong party, but if he wants to, then he is welcome also. But kanang pagtabanganay na regardless of unsay party niya. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo ang nahinabi kinis mga tigbalita sa syudad sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.